Panultihon, Kapitulo 29. Kung magpabilin ka kahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, moabot ang higayon na ikaw mapukan o dili na gayod makabangon. Kung matarong ang nangulo, magmalipayon ang mga tao, pan kung dautan ang namunuan, magantos ang katawhan. Kung gimahal mo ang kaalam, ikapasigarbo ka sa imong amahan. Pagpag-usik-usik lamang ang pakipag-uban sa mga babaeng nagbaligya sa iyang tungo. Kung ang hari nagmahal sa hustisya, maligon ang nasod, apan kung pakisapi siya, maalaot ang iyang nasod. Ulo-ulihi ang imong mga higala, sama kara sa naglitag sa imong kaugalingon. Ang mga taong dautan malitag sa ilang mga sala, apan ang matarong magmalipayon ug dili maulipon. Ang maayong tao mag-amping sa katungod sa mga kabos, apan wala kinibili alang sa mga dautan. Ang mga taong dili motahod sa katungod sa uban, makahaling og kasamok sa tibuok syudad, apan ang mga maalamon maghatag niini og kalinaw. Kung ang taong maalamon makiglali sa usa ka buang-buang, makatawa lamang ang buang-buang ug manampalas ug dili na mahilom. Dumtan sa mga mamumuno ang taong dili limbungan, apan panalipdan siya sa mga matarong. Ang buang-buang dili makapugong sa iyang kasuko, apan ang taong butan mapailubon ug makapugong niini. Kung ang pangulo magtagad sa mga bakak nga taho, mahimong bakakon ang tanan niyang mga opisyal. Ang kabos ug ang nagdaog-daog kaniya managsama nga gihatagan sa Ginoo ug mga mata. Kung ang usa ka hari maghatag og kaangayan sa mga kabos, maghari siya dugay. Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Kung taong dautan ang anaa sa gahom, mudagsang ang pagpakasala, apan ang mga matarong makasaksi sa ilang pagkapukan. Pantuna ang imong anak ug ikapasigarbo mo siya sa kanunay, kay dili gayud siya magbuhat sa butang nga makaulaw kanimo. Ang nasod nga dili ginayahan sa Dios, dili matigayon, apan bulahan kadtong nagtuman sa balaod sa Dios. Dili mo mapanton ang sulugoon pinaagi lamang sa sulti. Makasabot siya sa imong gisulti, apan dili kaniya pamation. Mas may paglaom pa ang buang-buang kaysa taong magpataka lag sulti. Hatagi sa tanan niyang pangayoon ang imong sulugoon, sukad sa iyang pagkabata ug sa kaulahian panag-iyahon niya ang tanan na imuha. Taong dalirang masuko makahalin sa daghang kasamok ug kasaypanan. Ang garbo makapukan sa tawo, apan ang pagpaubsanon tahuron. Ang kauban sa kawatan sa pagpangawat magdaot sa iyang kaugalingong kinabuhi, manumpa siya nga mosaksi apan dili makatug-an sa kamatuoran. Kahadloki ang tawo ug maalaot ka, saligi ang Ginoo ug mabulahan ka. Ang tanan buot mo pahimuot sa Pangulo, apan sa Ginoo ka lamang makaangkon sa hustisya. Ang matarong nagdumot sa mga dautan ug ang mga dautan nagdumot usab sa mga matarong.